mayroon naman tayo mga kapalowers. Waki. Hello mga kapalowers, nakahuli naman tayo ng tatlo. Dami, ang dami na. Dami na. Ito mga kapalowers, oh. Kadagdag. Pakita lang Oh, ganito yun. Uy, ito tulo sa uy, wala lang. Dumidagatan ni akong kuan yo. Mga guys, grabe na kadagdag mga guys. Mga guys. Yan na kailang kuha mga guys. Ini ang kuha nila mga guys. Grabe na kadagdag. Hi. Hi. Yan mga guys, ilang kuha. Dito ba nila? Yan ang nakakuha oh. Una ang mananagat. Yang kilawon ang kuha. Dito ni Zuzu Junior. Hello guys. Karon magkinlo ta karon sa atong kuha na isda.